Kining kwarta makapausab ni sa tao. Dili man pud tanan, no, pero kadaghanan gyud. Nganong makapausab? Kay daghang sapian pero karon mapahitas una. Daghang-daghang kwarta pero usahay di na mobatig kaluoy sa uban, no? Kaminusan na lang uban. Pinaagi sa kwarta, usahay na usab na o nabati ang ilang mga batasan. Naa poy ubang sapian, usahay di nakaantigo maluoy, no? Malimot na kung asa gikan. Mao nang ang kwarta usahay ugat yun sa pagpakasala. Mao na ikaw, igsuon, kung unsa man ang grasya nga gihatag sa Ginoo nimo karon, ampingi gyud na. Ug sa imong pag-amping, hinaot dili ka mausab. Kung gusto ka nga ang panalangin sa Ginoo nimo kanunay, patubua pa nga mas maayo ka pang tao, mas mulawom pa ang imong pagmahal sa Ginoo para ang iyang grasya ug panalangin kanimo makanunayon hangtod sa adlaw sa pag-ubo. Ug ikaw pod nga taas na karon, hinumdumi ni nga ang atong kinabuhi sama sa daga. Usahay taob kita, usahay hunas kita. Naagi mga panahon nga ang dagat linaw, usahay balod. Ingon ana rang atong kinabuhi. Di ta magpasulabi nga kita karon sapian na, galot na kita. Timan ini, wala kay igong gahom nga din makasiguro ka ugma damlag puhon. Kanunay pa ba nang anaa ka sa may kahimtang? Di ka kasiguro kung lahutay ba yun na. Simba ko kung ang Dios magasilot na unya humikan sa mga dili maayo nimo. Waon na sa Ginoo nang naa nimo usa ka pamilok lang. Unsa nahitabo sa uban karon? Lami lagi balay. Pwes gilinog ka usara. Agi sa kamapaytason nay mga tao lagi mansyon ug balay, usa ka pamilok nasunog, nahanaw ang tanan. Naa kay kwarta, nakasiguro ka ugma buhi ka pa. Basin karon katawa ka, ugma damlag iyak ka na. Mao na, igsuon, likayan jud nato nang mapahitas unta. Kay ang gusto nga mahitabo sa Ginoo, angay ang pagbati. Bisan tud kabus ka na, pagkangalan nga tawo na sama nimo may lawas ug kalag, igsuon na nimo, di nimo na angay yatakan iyang katungod ni kaminusan nimo. Ayaw pasulabi kung unsay naa nimo karon. Kay anytime, bisan usa lang na ka segundo, kaya na kwaon sa Ginoo ug walay mahimo kang tao kay wala kay igong gahom. Ang kwarta mahurot, ang kagwapa malumtad. Unsay naa nato, mawala sad na siya. Ang magpabilin nga dili mawala, ang atong kamaayong tao. Ang dili mawala, ang atong pagmahal sa Ginoo, ang atong mga buhat nga langitnon, ang mga buhat sa kaluoy nga ikalipay sa Ginoo, kana may dili mawala og di na makawat, madala na nimo atubangan sa Ginoo. Mao na, igsoon, remain humble. God bless.